and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahilo na pa ang panahon. Nganong nanguta naman ka, Dad, kung wa pa maato si Ate Rika? Ha? Mingawan pod ka ni Dad, parehas na ko. Ha, Dad? Unsa ko lang gipanulti ni mo langga? Si Daddy James ba? Aminin. Unsa? Naunsa ka gud langga? Bisag unsa namlay mo suod sa uni mo? Sultihi ko sa tinuod, Dad ba? Mingawan ba pod ka ni Ate Rika? Chelsea langga. Anong ka na ba nasuod sa uni mo? Ha? Aw, kuan, Dad. Kining nangutana lang. Ayaw pagpasagan og istorya. Huwag ka masayod sa imong gipanulti. Hindi ba, manggubo? Gusto na. Ay nagpangatarungan pa. Bata ka pa. Ug dili ka angay nga musultig ingon niya mga butanga. Nagkasabot ka ba? Huwag ka man mutingog. Namati ka ba nako? Chelsea! Dad. Sorry. Nasuko ka na ako, Dad. Huwag ko masuko nimo. Pero pasabton talang ka. Ug angay mo kining isud sa imong alimpatakan. Nga may mga butang o istorya nga dili pahaom sa imong hunahuna og panabot. Busa angay ka mag-amping sa imong mga punga imong litukon. Klaro ba? Isabtan ba ko nimo? Sorry, Dad. Gipangutana ta ka. Isabtan ba ko nimo? Yes, Dad. Sabi paghilak. Ano mahilak man ka? Wa lang. Wa lang. Lawom ng gabi eh. Klase ka pa ugma. May mo ka na musod sa imong kwarto aron matulog ka. Dad. Alis ako. Mudiretso ka nagbiya. Good night, Dad. Good night lang ka. Excuse me, Dad. Oh, sige lang ka. Padayon lang. Chelsea, langga. Dad. I love you, langga. I love you too, Dad. Chelsea, langga. Sorry. I'm sorry. Nganong nanguta naman ka, Dad, kung wa pa mo ato si Ate Rika? Mingawan pod ka, Dad, parehas na ko. Ha, Dad? Si Daddy James ba? Aminin. Pasti lang anak ka. Bisag unsa na lang ang musod sa hula-hula. Ay. Isabtan ko nga nun kung nga nung ingon siya na ini. Naibaw ko lang ka. Nasayod ko. Kung unsay naa sa imong kinahilad man. Nasayod ko lang ka. Kaluis akong anak. Chelsea, lang ka. Nasayod ko nga giuhaw ka sa pagpangka sa usa ka inahan. Sa usa ka inahan nga dili mahimong ikabaylo ang kalipay sa usa ka anak sa personal o kaugalingon ini pangandoy og kalipay. Sakit nga akong buot, Father Joseph. Nga nagtanawag na mati sa gisulti ni Chelsea. Nga mong anak ni Melanie. Igon sa gikumot ang ako kasing-kasing sa kasakit. Nga akong gibati sa kong nabati kay kanya. Kana kay matuod ka nga mahan, James, nga naglantaw sa kaayuhan sa imong anak. Father, Sa imong gisay-say karon kanako. Nakaingon ko nga husto ka.
Kung nanginahanglan ang mga anak kanaa sa hustong pangidaron sa pag-amuma sa mga kinikanan, unsa nakaha sama kang Chelsea nga may linghod pa nga panghuna-una. Apan, subo nga palandungon nga niingon ang inyong sitwasyon ni Melanie. I'm sorry nga musulti ko ni mo niini ha. Nga sa mga kinikanan, ang iyang kaakuhan maugyod ang paghatag og prioridad alaw sa kaayuhan o umaabot sa mga anak. Dili ang personal o ang kaugalingon nga pangandoy. Sama na ning inyong sitwasyon ni Melanie. Sa estado sa inyong panginabuhi, dili na uta kinahanglan nga mo abroad pa siya. Kay may kapasidad ka man nga makabuhi nila o mahatag mo man ang batakan nilang paginahanglan. But sad to say, ingunin ang inyong sitwasyon. Kay ang anak o mga anak, nagkinahanglan gyud dili lang sa pag-amuma sa ginikanan. Pero ang ilang presensya, dako na kaayo o kiikatabang sa paghulma sa ilang kaugmaon. Kaya sa pagkatinuod lang, James, bisan tabunan pa ang mga anak sa mahalon nga mga butang nga mapalit sa kwarta o tuniladang bulawan, ang mga panahon nga wa sa kiliran sa anak ang mga ginikanan, ilabi na sa mga higayon nga kini gikinihanglan. Dili kayod kini kahulipan. Father Joseph, Sa mga panahon nga gikinahanglan ang pag-amuma o proteksyon gikan sa kinikanan, ug mao kanay wa makita o nataligamaan ni Melanie. isabtan ko ikaw, Father. But still may paglaom pa. Ug kana anara usab kaniya mismo isip inahan nga angayan nga mo recover. Although dili man tuod totally nga ma-fix ang tanan, but at least unta may kinikanan nga mohimo sa angay nga makahatag man lang sa anak ug bisan gamay na lang nga kahupayan. Pastilan, gipakalitan mo ko ni mo, Prida. Wa ka magsulti nga mo ani ka sa akong gamayng tindahan? Sa kamay nga tindahan, God. Nga maklaro man nga nag-extension ka naman gani. Kamay pa ni. Aw dili ba nga makaanda pod unta ko sa imong pag-anhi. Sugaw tong tuod kag fireworks display. Ikaw, Gid Pribalduin. Kisa man ko nga imong espesyalong tao na eh. Si kinsa ka? Aw. Ang suod. Buotan ako higala og kumpare. Si pare James Enriquez. Pero way problema pa ha. Kay maka-order naman ta online. Kung unsa nga pagkaon ang atong gusto anytime, dili ba? Pastilan ni mo, pre. Wabay ko mo ani din ni aron nga mamista o mangumbira. Aw, mao lagi pre. Wa bitaw. Pero may landig ako mo ato sa inyo. Sa imong dako. O mas nagdako ron nga negosyo sa general merchandise. Di ron ko gabaan, no? Sa may mayo na tong orderon ka, pre. Ang akong giani din ni Pre Baldwin kay gimingaw na ko nimo. Gusto na ko nga mag-istorya-istorya ta. Wow! Na-mission na day ka na ako, ha? Yabag. Bitaw. Arita sa sunod storya, pre. Arita maghangop og maayo. Aron tambalan ang kami nga natos usag-usa. Ay, mao ba, pre? Yung ana na gyud ka suot karon si Day Chelsea ug si kami. O Pre Baldwin. Sorry gid kaayo, pre, ha? Ako gyud kaingon ini. Naa ka na sa bana. Kanusa ka man makabati nga mibasol ko nimo bahin ini. Kaya mong good, pre. Ako ba nasigtok mo na ng kami nga anak nimo? Mao nga. Tara. Di data mag-isgot pa, anak. Saman, gusto ka nga maghinilakay ta tungod anak? Oh, pwede. Yabag.
Nga sa ato pa, pre, hangtod karon, wala kay update ni Marie Melanie dito sa gawas. Kuha na gid pre. Taong sa Marie Melanie, no? O basin tinuod itong istorya nga, imong hibaw-an bahin niya. Nga may lain na siya dito. Nabisa na lang pag-unta tingali ba nga, deklarhan ka niya, nga makikstorya o maprangka ba siya nimo? Kung unsa yun, aron ba nga, di na ka maglaong pa din, Bisan og tungod og alang na lang ni Chelsea pre nga mga anak. Bisan walay paglaom. Pero naglaom paghihapon ko. Nga usa ka adlaw ni ana. Mubalik siya namo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!